Okay, so mura ko kaklase. Okay, so welcome to our vlog. And this is Joy Kang again, your Mama Bear. And your Angel Bear. And Baby Bear! And welcome back to our Channel! So for today's vlog mga langga, yes, mag-celebrate ta kay niabot ta og 3,000 subscribers and thank you kaayo ninyo sa inyong support, sa inyong pag-subscribe sa atong channel. And sa mga bago pa lang diri sa atong channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. And then, unsa na to pag-celebrate atong 3,000 subs? Malikot tag swimming pool. Dili sa? Dili sa may maligog swimming pool mga langga. Kaning among celebration, yes na ase. Na si Papa Bear. And kani among celebration again mga langga is dili siya ang typical celebration nga mangaon, malikog swimming pool, mga nga na dili na namo celebration karon kay wala may kwarta. Wala pa, gipit pa kaayo. So karon muna siya among way nga pag-celebrate ani sa atong achievement is naatay hatagan og ayuda. Bitaw, i-share na mo among blessings namin napili nga isa ka family na taga dili na pud sa mua silingan namo and kuan siya kanang single mom na asay 3 babies and 3 little babies. nasa itulo ka mga anak and yeah, single mom siya. So siya among napili nga hatagan. Actually kaniya mo ihatag mga langga, super gamay ra kay siya, like kanang basta dili ka tunga sa mga gipanghatag sa uban, pero kani siya gihatag namo with all our hearts. Gihatag namo siya with love. Yes, with love and with all kuan kanang sincere kay mi sa paghatag, so okay ra siya. And before day may magsugod jud tanan is kuan siya kanang mong gibuhat mga langga is wala mi nagpakita, wala mi nagpakaaron ingnon nga like gamay ra gani nang gipanghatag tas i-video pa ingana, di ba? Kabalo biya ta karon, di ba? Medyo mo comment og mga inana. Pero amo ni siyang gi-film, among gi-vlog nga nang hatag me excuse kay para to inspire others nga hesitant mo share sa blessings kay lagi gamay ra ang ma-share. Ayaw mo pagduha-duha og share bisan pag unsa pa nakagamay ang inyong i-share sa uban kay kana siya dako kay nagikatabang sa uban. Maybe gamay siya para nato pero sa atong gihatagan is dako na kaayo siya. Mura ko kuanog amang. Bitaw, maybe gamay siya para nato pero sa atong hatagan dako na siya gikatabang, so why not nga i-share nato sa uban, di ba? So karon amo ni siyang gi-film to inspire others nga kato hesitant mo share sa uban nga i-share nato tong blessings bisan pag unsa na siya kagamay, as long as we are doing it with all our hearts and with all of our sincerity. Nawala ko sa kong English. Bitaw mo to siya mga langga. So karon nato kog Prince Hypermart. Prince, bigyan naman. Bitaw nato kog Prince and namalit ko ane. So shout out sa ako ang Sister Love nga ni sponsor ani kay wadyo koy kwarta mga langga, no. So ang kuan akong ate mo ni sponsor namo financially. And to Granny Bear nga nihatag og bugas. Yes, kuan kay si mommy kanang supportive kaayo sa akong family. Yes, thank you. Ug akong Angel Bear. So karon is kuyugan mi ninyo nga magputos sa atong dapat putoson. Okay, so magputos na ta. Baby, don't throw just like me. It's a mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than back when we had it easy. Now you don't believe me when I say I'll change. But how
can I lose you now? Whoa, oh, the silence are way too loud. Yeah, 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 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away. Happy 3,000 subscribers mga langga. Yes, super happy kayo me. Happy kay Angel Pe? Yes. Sana. Hope mo yung tag happy 30,000. Pohon. So, gagoon na siya. So, karon naghulak na lang tani Granny Bear kay ang ato nang ipanghatag ang ato ang blessing sa atong napili nga individuals nga hatagan ana. So, see you later mga langga. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと A few minutes later. So, mga langga, yes, ready na ang team. Langga! Yes. And baby. Ready na me. So, amo na ni siyang ihatod sa among napilian nga hatagan sa blessing. So, let's go! Hi! Let's go! Okay. So, mato na may mga langga. Silang duha akong pahatagon. So actually, kanayang balay. So, atbang ragid diri sa balay. Yes. Angel Bear. Ting, ting, ting. Yes, gikan sa Team Langga. Kay okay ra magod. Nagkuan magod mi te kanang. Kuan ba 3,000 namang subscribers sa YouTube then. Muna mo celebration mi hatag din ikaw mong napilian. Wow! Thank you! You're welcome. Thank you kayo! Yes. Yara na say. So, humana na maghatag and fulfilling kay no. Lamig kay sa feeling no. Ano mo kahilak ko? Bitaw, addict jud ko sa feeling ngay nga na mga langga kay muna gipa muna ko namatan ni mommy nga manghatag. Kanang manghatag bisag wala pud mi. Chata jinx ah. Kahilakon. So, moadto na pud me sa mo ang ikaduha nga hatagan. Ano bigay ka naman sa anala? So, maglakaw na may mga langga. Medyo layo, gamay. Ani mommy ang atong blessing. And na si EJ nga kahilakon. Di ba ko kahilak ko rin? Yan ang kahilakon day ka, Jay. Ano sa'yo mong gibate? Basta mura ko na dito pa ba ano? Lamig kayo sa feeling, no? I told ya. Mga langga mo ni Santidilia ang pinakagwapa sa... Inasahay mga langga. Kinahay. Ay, isa mo lang yung apil mo ko ni Ma. Papilan ka lang ako, balaka ka. Sa Cynthia, o sa Gulpini. Makaligo. Yes. Mga tuhad to. Yes. May hosta ng mas me, kaya di mailhan. Yes, hi. Say hi mga langga. Okay ra mo sulod.
Musulod mi te. Dai, dai. Dai. Kaon? Sudah kape, dilim sudah isda. Nagkailan ka na ako, dai? Nah. Ay, kailan Dara. Kailan ka na ako? Kailan ka na ako? Kinsa man ka? Kinsa man ka? Anak ning nagpiping, nang Ora Lourdes ba? ka ilase? Oh, kinsa man? Dili, ay na, bitao. Oh. Kinsa man? Kinsa man ka? Kita man gud sa kamanay. Kita man sa kamanay ilen. Manay iling ka kapoy, Anak kalimat ko manay ilan. ako, nagkalimot na din. Kuan ba ka na asawa ni kinsa man nangangalan na asawa ni kuan Lolo Samson so una. Ay, sukuna ne. Oh, kinsa man yung asawa? Kaya kay tatay. Kisa may ako ang Iya kontra ka. Mama ilin. dili. Gani. Mama Lourdes. Oh, anak. Yang apo, ako gabantay. Lagi. Kinsa man to? Kinsa man to? Kinsa man ka? Oh, lagay kinsa man ni siya? Kinsa man Anak ka? ni nang Lourdes. Noy ba, noy mi. Sagoy. Ni ako? Kung ikaw man di ay. Ay, dili man gud ako. Si Noyme, si kuan man ko. Ba? Hoy. Kita man gud. Anak ba ni nang Lourdes? Anak ng Asawa ni kuan Lolo Samson, kinsa may ngalan? Ay, Si? ikulit ka lang doon. Kinsa kinsa man? man? So mga langga mo to siya ang amo ang celebration sa amo ang 3,000 subscribers. Subscribers. Unsa? Subscribers. So yes, mo to siya mga langga. And super nalingaw kay me. Kay nakaspread ta og love and good vibes sa uban. Diba? How's your experience, EJ? Happy, shalala. So, mo to siya mga langga. And before this video will end, na may mga shout outs. So, shout out to Born to be Cool Vlogs. Yes, please also visit his channel and also subscribe. And tap the notification bell so that you will be notified if naa siya new uploaded video. And hopefully soon makakollab ming duha. Yes, excited ko. And to Shout out to Koy Koy TV. yes, thank you so much. Idol jud na ako ni si Koy Koy TV pero may nag-support na mo. Thank you. God bless and please be safe. And to Daryl Macario, to Dario Macario. Yes, hi. Gumiyaw na ko ninyo ni Nisi Pohon if ma-okay na mulaag mi dira sa Negros. And to Mark Joseph Sales. yes, hi Ate Mar. Say hi to Ate Mar Zachary. Hi, Ate Mar. Hi, Ate Mar. Yes, hi Ate Mar. So mo to siya mga shout outs. Pasel kog dago ka pasel tinuod. And yes, sa mga magpa-shoutouts dira, please comment sa comment section below. And also, sa mga bago pa lang diri sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga. And sa mga wala pa nakasubscribe, please to hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So, mo to siya mga langga and So malaga. so mo to siya and I hope you enjoy. Because we're just spreading good vibes and love to everyone. So, see you again for our next. So, that's it for today's vlog. See you again to our next vlog. Ciao! God bless and please be safe, everyone.